welcome back to my channel. So for today's video, magyayo na pud ko para bibo. Dili ko magtagalog kay mabulol ko. Sorry mother. Okay, so ang unang buhatan is magkuha og plastic nga kaang wala na gigamit. Plastic like your friend. Haha. Tapos butangan og buhangin sa sulod. Dapat puno tapos idasok ang buhangin para dili siya magka bangag-bangag. Tapos inyo dayong balihon slowly. Remove the kaang. Okay. Sorry guys, tagan gyud pasneya nga mga langaw. Next is sa pagbutang gani og tubig sa semento ses. Dapat dagan gyud og tubig para tapsaw guys siya. Basa. Kay first coating pa man siya. So kuan lang siya kanang lapsaw. Kay pag mo diretso magid ka og butang og katong semento nga dili lapsaw kay mabungkag ang buhangin so tsaka na siya, mapangit na. So, inanagid na siya sa first coating. Paan sa gid siya kanang lapsaw. So, balik. Tasik-tasik sa lang kita ses. After atong sa first coating mga sis, inani na dayon siya inyong buhaton sa second coating. Dapat dili na kayo lapsaw. Sakto lang. Same sa akong gihimo.
So, after sa second coating mga sis, kinahanglan na nato pasinawon. Excuse me. Kanang masinaw pas lubot sa inyong kaldero. Or, masinaw pas lubot sa kabit sa imong uyag. Char! Kulbaan. So, wala na ko nagamit atong palita. Ang ako na nagigamit is akong kamot. Kay masinaw siya. Para dili makita ang mga imperfection. You know, there's a lot of feeling perfect. Char, just mess. Pag sinaw na gid kaayo sis, kanang masinaw pagid sa ulo sa upaw. Ata na din na siyang bangagan sa tunga. Don't forget sa pagbangag sa tunga para no imong kaang naibangag. Tapos ibulad na dayon sa init para mauga of course. While gibulad nimo siya sa init sis, basa siya tubig kay feel na ko nga the more siya nga gibasa nimo the more nga ligul. Wow. Di ba ka na sa mga naghimog halublock ginabasa biya nila? Kung mauga na sis, kwaon na nato ang buhangin. Tapos pagkuha og pangliha kay atong sa tawag ni ipahamison ang kilid para dili siya hait. After na ko siya iliha, ako na po dyan ibasa og tubig para mawala tong mga buhangin sa sulod. Tapos, bulada yun sa init. Pag mauga na sas, mag-start na dayon pagpintal. So, daghan siya sige pangutana na ko ani sa previous na ko nga video. Karon na tong gigamit nga pintal is acrylic waterproof. Kadto siya kay tong inamil kay para kuan naman gud to kanang mulutaw siya sa tubig. Abi ninyo guys, nakig-away pag ko ato sa tindahan no kay mga tindera wa gid sila kasabot nga unsay pintal nga mulutaw. Nakita pa jud kog away. So kani siya, acrylic ni siya tapos tagi mangutana tagpila daw 100 kapin na siya guys. Tapos 1 liter. So mo to siya. So ang akong gigamit na color is black. Kay mas simple, mas pretty, diba? Tadan! Oh, diba? Pretty. Ko pa kaayo. Sama sa nagtanaw. Dili ikaw sas. Pag ang asyumira dyan. Dyan ko lang po. Thank you so much for watching guys. See you on my next video.